Sanglit duha ka tuig nga virtual ang pagselebrar sa Kadayawan Festival sa Davao City tungod sa COVID-19 pandemic, ing grande ang pagsaulog ni karong tuiga sa pagbalik sa face-to-face -face events. Atol sa launch sa Kadayawan nitong adlong Biyernes, gipahibalo gilatag na ang mga aktibidad nga kinahanglang atangan sa mga dabawenyo ug uban pang bisita. Si Regine Lanuza sa report. Atul sa launch sa 37th kadayawan Festival sa Davao City ni Edong Biernes, gilatag na ang maaktibidad nga ipahigayon at alang sa selebrasyon. Sa August 5, ablihan sa publiko ang kadayawan Tribal Village sa, sa, sa Magsaysay, Magsaysay Park. At... Makita na sabang 3D mapping sa City Hall aron mas taas ang panahon sa mga tao nga mulang tao ang din hi. Sa August 6, sabi pahigayon ang hiyas sa kadayawan Cultural Presentation o Talent Night sa Bantawan Amphitheater sa Magsaysay Park ug ang Coronation sa Hiyas sa Kadayawan ipahigayon sa August 17. Apan, sa August 15 pa ipahigayon ang formal nga pag-abli sa Kadayawan Festival sugdan kini pinaagi sa misa pasasalamat sa magsaysay park alas 3 sa hapon ug sundan dayon sa pag-abli sa kadayawan alas 4:30 sa hapon do na pasay mga aktibidad nga ipahigayon ng mga tagtribo aron ipakita ang ilang kultura ug aron mapasadya ang mga bisita sa pipila ka mga adlaw Siyempre, anaasab ang mga ginaatangan matag matagkadayawan nga indak-indak sa kadayawan nga ipahigayon sa August 20 ug ang pamulak sa kadayawan nga ipahigayon sa August 21. Sumala ni 20th Davao City Council Committee on Tourism Chair again, Councilor Al Ryan Alejandre ana sa 56.8 million pesos ang gigahin nga pondo sa lokal nga kagamhanan alang sa maong selebrasyon o 50% ini gikan sa private sector tungod kay face-to-face -face nang ipahigayon ang mga event gilauman sab nga maka-generate kini og mga bisita o turista. Gani, ana sa 50,000 ka mga bisita ang gilaumang mudag sa sa syudad. Mas ubo noon kini kung itandi sa mga bisita sa kasaulugan sa Kadayawan Festival kani atong pre-pandemic pa. Apan, ilang nasabtan nga nagasugod pa lang sa subling pagbangon ng ekonomiya. I've spoke with some of our tourism uh, stakeholders, uh, naka-bounce back na ta. sa ato ang uh, tourism uh, activities and even uh, ato ang mga accommodation so they would expect na sa pagkaduul sa tung uh, more more uh, bookings Uh, sa ilang mga hotels and sa ato ang mga accommodations and uh, somehow ang ang uh, mice, no, meeting incentives and conventions. Gisiguro hinuon ni City Administrator Attorney Francis Layog nga mapatuman gihapon ang strictong health 5%. protocols o sa Alert Level 1 sa Kasaulugan sa Kadaiwan Festival. Hinuon gibutsag ni Ini nga karong bulan na ana alang sa 3% ang positivity rate sa syudad ubos sa 5% kagitakda gitakda nga standard sa World Health Organization. Hinuon na kigalayon na sila sa City Health Office aron ma ang kahimtang sa syudad ubos sa nagapadayong health crisis. It is alert level 1 gihapon ng Davao City. Everything is allowed, full capacity. We can do face-to-face -face na mga activities such as this. So in that case, dayon gihud ang kadayawan. We will just wait for the final na alert level system na i-announce sa ato ang national IATF. Tema sa ulugan karon sa 37 Kadayawan Festival ang kasikas sa Kadayawan. DG Lenusa para sa bayan.